Good day, BSN Math 3. I am Michelle Odahan. I am Janelyn May Abad. I am Tracy M. Ningito. And I am Laren S. Labastilla. And we're going to have a group discussion about the rules and policies in school that we find constricting. School policies and regulations exist for good reasons. They were created to protect the welfare and safety of students. Meanwhile, there are some policies that aim to direct the students' focus in learning, proper grooming, and discipline. And that brings us into our group discussion for today about the school policies and regulations which we find constricting, wherein we will be guided with 3 questions. So the first question is, what policy or rule in the school you find constricting? Why? The second question is, discuss the benefits or advantages and disadvantages of those rules or policies. So the third question is, if you are the administrator or authority, would you change it or would you implement it? The first policy that we find constricting, especially in public school, is that students are no longer required to wear school uniforms. What are your thoughts about it? For me, first, a uniform is an indicator of what school you belong. It gives student identity. Yes. Yes. Yes, indeed, Joycey. So, when we say school uniform, as what you have said earlier, it serves as our identification as a Yes. student in that certain school, right? Yes. Yes, true. Then ana sa mahibawan ko, asa ka nga school na belong. One of the advantage of wearing school uniform is that it creates uniformity inside the campus. And aside from that, it can prevent bullying, especially if dili afford sa student or if dili jud require. Some students may think of wearing some aesthetic outfits. So if dili siya allowed nga, dili i-required nga magsuot kag school uniform, naay mga competition ang hitabo sa campus kay magpalamiay na lang sila kanang outfit kay dili man required ang school uniform. So mo na yung mga advantages sa wearing of school uniform. Then also, there is a disadvantage of wearing and not wearing school uniform in the school campus. Like for example, kanang mahimo ng fashion show eskwelahan. yes. Yeah, murag wala na kanang itong kanang mag-shorts na ang uban sa eskwelahan. Well, supposedly sa eskwelahan dapat kanang formal. It also gives a sense of belonging and pride of our school. And for the disadvantages, they take away individuality or freedom of expression. Kay kanang na may uban nga ganahan nga kanang bitang through fashion or through wearing what they want to wear, ma-express nila ilang kaugalingon nga amo ni ako ni kay true mo man ang gisuot, it represent of who they are. Yes, exactly. If I were the administrator, I would choose to implement wearing of school uniform. Kaysa akong giingon ganina, it promotes uniformity and it gives sense of belonging of asa jud ka nga school. And lastly, identity kay kanang magsuot kag kanang uniform mura kag kanang something that pride sa school nga all student kanang taong kuan sila neat manggudpod musuot og kanang uniform. So just wanted to clarify, implement or change? Implement.
implement. Para nahusad ka ng muhatag na lang po siguro o ka ng specific day sa week o sa adlaw. Dili every day. Kaya ng Wednesday, wash day. Wash day siya. Naman ko yuban nga, like PE na lang na siya. Bisag taganar po higayon nga. Kintahay Monday, Tuesday, mag-uniform, Wednesday, Thursday, or sa mga week nga pwede ra, kung sa nga day nga pwede ra ka nga dili mag-uniform. Like, kung say gusto ni mo suoton. Pero, una-unaon lang po na to nga, ang atuan gisuot is formal. Kana hindi Dili po ka basta kana mag-short na. Kinabay ta sa school premises. Cleavage. Okay, so the next policy that we found constructing is about the cross-dressing among homosexuals is strictly prohibited in the campus. Because for me, the policy discriminates or do not give a way to express the feelings among the LGBTQ people. Diba kay kanang ang mga kindahay mga bayot kay gusto man dyan na sila kanang mag-uniform ng mga pambabae kay kanang bayan mga transgender o diba? Nakoy uban nga, feel nila nga ganang gusto po sila musuot sa panglaki nga uniform. Ganang ana sila kung ana sila comfortable sila. Isuot at least naka-uniform din sila. Pero hinoon ang naka-advantage kaning nga policy is kanang ma-determine sa mga instructor dali diretso sa mga people na siya may laki siya or bae siya o kaya naman po yung no nga kanang gasot o pambae nga uniform niya dito kay bayot kay mas bae pa tanaw. Ang bayot mas bae pa tanaw sa tinuod gyud nga bae. Karon man sad kay ato ang gi kanang ato man silang gi welcome sa pito nato nga part gyud ay kanang ni-exist na jud ang LGBTQ community, so why not ato silang tagaan og chance to wear Fashion is considered as a gender of expression man po. mo na yung naka-disadvantage niya is di maka-express ang kanang mga LGBTQ mga people. Mga Dili sila comfortable like Tungkol sa policy, kinahanglan na din sila mag-wear ng magpakuto, buhok, marba na din sila po. Nanadyo ko yung bang school nga, ilahan na yun ng kuan nga, kanang, like sa amua, na private school sa amua nga, ang kanang bayot is, nagsuot na yun pang bae nga uniform, then, napoy, tumboy nga, tanawag gani mo siya is kanang bae, kitaas ang buhok, pero ang ihang gisuot is, panglaki, naka-slacks, naka-white na polo, nga na, nakakita gud ko niya. Maglisod man po sila kuan gud dahil maglisod sila express sila ko galingon o kanang way man po na siya bitaw nga kanang madawat po nato sila. So if I were administrator or authority someday, I will not implement this policy because for me, I want my students to feel welcome and supported and will try to accommodate their feelings and expression. Kaya di ba, alam mo dyan sa pamating ang usod kag eskwelahan, ang imong mga students is welcome, confident na sila mo usod sa kuan kay May ihang gusto. What sila gana ay what sila na ubos kay nganong gaware sila nga kay Kanang more napugos lang sila. Nice Oy, gusto sa school. Nice school nga makaingon ang LGBTQ members nga safe sila aning dapita. Dili sila i-discriminate welcome din sila ba. if ako sad mahimo administrator someday, definitely i-change yun na policy kay wala ito equity man ito ang promote sa ito ang society ka, so why not. So may kanang di man jud malikayan nga some of LGBTQ members kanang grabe bitaw sila sinuutan. So meron ana siguro if natin siya i-implement nalang natay mga kanang limitation mag-set up boundaries kung unsa ray dapat ilang suoton para di pud sila ingon nga mabastos inside the campus na. Pagpadaw ko na ko.
Okay, so nahuman na nata sa second na policy nga we found, constricting. Now, let's have the third policy that we find constricting, which is hair color. So, hair color, kanang I have experienced that sa bayso nga, kanang sa bayso gyud nga kanang agahong buhok, lagi kanang ugas siya, mo brown mo nang masigaan sa suga sa adlaw, kitaan kong guard. Uy, color na mo itong nagpa-color mo po black. So, I really find that one constricting kay kanang hair color, marag dili man na siya maka-apekto man po sa itong brain cells nga kanang dili tayo maka-tuon kay kanang Light color kay mo. dili man na siya mag-absorb sa ato ang Sa ito. ulo nga sila ito hindi na maka-tuon. Yeah, also, kanang dili ko ingon nga fan yun nga mapa-color gyud nang mura grabe ka Colorful na dyan, yung like mga pink rainbow, na like dyan lang sa mga highlights. pero coloring our hair boosts kanang self-confidence sa Kaya nga ilan ang ayan. ang ayan niya. Also, pareha ko na itong ganina nga one of the advantage po sa hair coloring is naatay freedom of expression. So, basically, ang disadvantage yun sa hair color is kana laging masa man siya ha? Disadvantage sa hair color is like kanang murag dili na hinuon formal kay murag sa kung apply ko ta trabaho kay murag Di siya mas ni-train or appropriate yung kanang noon kung nata sa eskwelahan i-practice magyud ta nga kanang formality ba kay kanang after by college kay kanang apply na trabaho ni murag kanang usap pod sa kinahanglan jud pod kanang formal ta di kayo color itong hair pero kanang coloring hair is Dili po siya indicator nga kanang like for example na ay mga female nga kanang nag-highlight niya ang society ang mutan-aw moingon sila nga some of them moingon nga ay kanang lain siya nga budget dili po siya indicator nga depende po siguro sa color. Kay light kayo, lain tanawon sa parang mo mo na ma-judge kas uban kanang okay or mga kanang mga mga colors sa mga dark, blonde, kanang like ground lang pero okay nga na og napa sa school pero kung mo ingon nagigab like color green, color pink. Di ba sa kadaghan kayo estudyante nga naa diha nagtapok kita mo tanan. Kana jo mo nga. Batayan yo. siguro mo may disadvantage kay maka-catch mo siya attention instead nga mo kuan ka ma-focus ka like for example like activity for nakita mo imagine ang nakay classmate na color pink nga na lang kakalingaw sa mag-curious kids nila siya tawanan mo po na basta naka-kuan po naka-color imong buhok or kung ma-distracted ka depende sa color so kanang hair color so in moderation bitahan apoy siguro makakanang na depende Miss Universal moderation set your boundaries so na madibang din so if I will be a administrator or in authority someday so I would definitely change the no hair color policy pero kanang saya habitaw usa na ay kanang murag habitaw no hair color policy kanang iyang inside nga description nga dapat kanang di pud ingon nga kanang katuloy yung ingon ganina nga pink kanang murag mga color bitaw o na limitation or kanang na sa color ang pwede so kanang yes i-change to siya nga kanang policy, no hair color policy nga napoy limitation. So for our last policy that we find constricting is when I is in high school kanang kasagaran din na to mga kuan siya sa high school especially
na majunita ng public or private schools nga students are not allowed to go outside the campus until 12 p.m. or 5 p.m. So I find it constricting kay kanang ako naka-experience ko or ako or kita yun nga kanang na-stuck ta sa gate, naghuwat yun ta. Bisag unsaon na pugos ni guard, na human naman ni klase guard, kanang pagawsa namin. Ang guard po kay TikTok, dili gyud pwede kay wala mo may policy sa eskwela nga dili gyud pwede kay wala pa alas 12 or wala pa alas 5 nga na. So, dili gyud ka pagawson sa guard. So, ang mga estudyante, mura nagganang amigas, nagtapok na lang sa gate, maghuwat og unsa orasa nga mo gawas ay mo open ang gate para sa mga students. Siguro ang disadvantage pud ana nga kanang policy if i-implement jud nga pwede sila makagawas before 5 p.m. is kanang Dili monitor sa parents dyan. Napoy mga case nga let me share an experience kay sa una elementary ko dito sa mong school kanang taong dili pa jud time nga kanang buhian ang mga student di pating gawas namon koy kuan nga mga kanang kidnapping sa una grabe especially elementary Wala ba ng communication kayo? especially kanang elementary student ingnon ra nila og aliday tagaan kag luli pa uyog ta Mo lagi. so Kailangan naman sa mga bata. So para na ako kanang mangayar ko na siya kuan for kanang siguro high school. Kailangan na select mga overall, in terms of high school sad kung kayo uwian, magkabot naman ang kuya, nanagdalain, buhaton, Mo pa na yung Mutatas na uban ganyan kating classes. sa disadvantage niya kay nayuban nga dili mo. di mo tuloy. easy na sad kaayo ang cutting classes. Kaya Kasi may klase na gawas. Mao pod kanang dili gyud ma-monitor dito sa kuan. Then ang advantage pod ana niya, murag advantage or gyud siya para sa mga buutan Sa mga responsible. nga Ang uli nga kanang Study ka. kanang to. Ogi implement siguro na nga policy maybe makatabang og kanang ganahan jud ka mo uli nang mas better og i-contact nila ang parents sa bata o kanang Uli na ba? nang muli mong bata nga na i-inform nila nga muli ka na nga time so para mo-monitor po sa imong parent og sa kanang sa school nga nakauli na jud ka. Ug gingana man gani mo kanang dako na bitaw pong trabaho. Dako ng trabaho sa teacher o sa school gyud mismo nga mo contact pa sa mga parents. So advantage advantage yun na sa mga buutan ng mga estudyante nga gusto na gyud na makauli kay makatabang sa balay magluto pa dagan pag mabuhaton nun katong mga estudyante nga wala laag Ay, ra hotel, mulay ko computer, laag na lang gyud na huna nga karon kay mo sayo tag uli nga na sayo Nga atong sa nga na inom na di pa bitaw pa bitaw alas 5 nga na jud huna depende ra pud na sa student. So if I were the principal or I have the authority, ang ahoa siyang i-implement. Kay maghuna-huna lang buko sa safety sa mga students sa tanan nga mga students dili lang kay kanang kuan kay ang kasagar lagi nga na mahitabo nga malipay ang mga estudyante kay magawas na sila sa iyo mag computer lahir ba ang utok sa high school student sa elementary pupil o sa college students kung high school imong kanang hisgutan ang ilang ragi mo nahuna is kana nga magtapok sila sa ilang kanang Lingaw-lingaw nga na bitaw kay mingon pag kag elementary yung ilaha po is makauli sa ilaha kay na dito ilang kaduwa muli dito ra sila magduwa sa ilaha o college po depende ba ako na sa schedule sa mga
kuan na uban nga gusto na mo uli kay magpahuway human ang klase kay di biya palalim kita college students sa mga dili ilalim nga kanang for example magwata nga to ang klase is alauna rataman ni alas 5 patabagaw si mabot wala mana Ika ma. nagdepende raw kung sa pud siya nga level in elementary. Most implemented jud dapat siya nga kanang stricto gyud siya nga 5:12 noon o 5 p.m. elementary o high school. Sa College, okay naman kay lahi-lahi tag schedule niya kanang responsible magbitaw pud ang mga college students. Kay once ganin sud naka anang kuan nga so gyud ka makahuman o responsible na gyud kasi mong kagalingon nga. Survive. Manikamot ka, di makaibaw na gyud ka unsa dili mo kuan. Dili pareha sa high school nga na ako Kapag binag-strict parents, ay Magkalisod pa oy ka ng timbang-timbang ug asa yang desisyon. nga nga. So, mo na to. Our thoughts? So those are the 4 policies or rules and regulations in schools that we find constricting. Once again, those are first, Wearing of school uniforms. cross-dressing among homosexuals. third is the no hair color policy. And lastly, students are not allowed to go out of the campus if it is not 12 p.m. or 5 p.m. So I guess we are done. So thank you so much everyone and have a great day ahead. Bye-bye!